Mga motorsiklo nga nagbeating the red light ug mga mi-overtake mao isagad nga nahulikam sa Talisay City Command Center nga nalambigit sa mga aksidente sa kadalanan. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Sa monitoring sa Talisay City Command Center, sagad ini nahitabo sa Cebu South Coastal Road sa Dakbayan sa Talisay. Usa sa nahulikam ang disgrasya nga nahitabo nitong Nobyembre 15 sa gabi. Kining usa ka motorsiklo mihunong na dihang nag-warning ang traffic light kay mopadong na og go signal alang sa mga sakyanan nga pa left turn. Apan ang nagsunod nga motorsiklo nga kusog nga nagpadagan hinungdan nga midumbol kini sa naghunong nga motor. Parehong na nga tumba ang duha ka motorista. Samtang Nobyembre 16 pasado alas 11 sa buntag, pakita sa monitoring sa CCTV ang hapsay nga pagliko sa mga sakyanan gikan sa Dan and Bacalso padong sa Northern Cebu agi sa CSCR. Pakita usab ang pagliko nining itom nga SUV. Ang nagsunod ang nakamotorsiklo. Matod ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga milaho sa pagpadapli ng SUV, samtang ang motor nga naa sa iyang tuong bahin ang milihay unta, hinungdan nga na outbalance. Og nagkabag-it ang duha. Ato gining pahimang no kanunay sa itong mga drivers pod nga once gani nga mo liko ta di sa ingon nga di na lang kita mo tan-aw sa atong side mirror. So mo to'y nahitabo ni kalit siya og liko nya mipadaplin. So mo to nga katong motor nga naa siyang kilid mo'y naapiki og naiyang nasagiran. Wala ra hinuon nagrabihan sa mga nalambigit sa disgrasya og nangasettle ra. Oba ni Philip Patricio Grod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.